programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapansala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batso, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Ay, manay kong asawa nga si Lalat nga mingaw man. Lat! Si Lalat man akong asawa. Lat! Wag yun si Lalat rin. Timing kayo. Kaya wag man akong asawa. Manawag ko sa akong kapit. Ay mong saba. Mga bata, ay mong sunod na ay mong saba. Tuwagan akong kapit. Paborin. Hello? Aga, oy. Hello? Aga, oy. Aga, oy. Siniloy ako karon. Oy, kinsa man eh. Kanala magmananap din istubigo, oy. Baro niya ako istubigo. Hello, kinsa man eh. Maipit ko ani ba? Baro nito. Hello, sir. Hello, oh, kinsa man eh. Ikaw to mosoyo og septic tank. Oh, ako to. Ya, lame. Ya. Oh, lame. Lame, oy. Klaro ni Juana. Room number mo to. Tawagan eh. Hello. Darling. Wow. Kasayaw mo sa tagahatan eh. Darling. Asa ba, darling? Ikaw ba, huwag kang yung kay Klaro, darling. Nga naman. Nagsabot ang mag-abutan dito sa Imburnal. Huwag kang kamo-abot. Naman ko diri sa pampon. Nakakas pangabot. At tulantas atbang dito sa pagkatpatan na. Ngano, lagot ko mo, ngano mo makamuto nga? Naglipyo pa man ko sa akong lawa. Gimingaw na rin ba ko ni mo kanya? Nanghugas na ka. Nahugas na, darling. Kanya, limpyo na. Limpyo na, darling. Ako na galing gibalbasan, darling. Gibalbasan na ni mo? Oo. Murag bumot. Okay, darling. Kay man naman ka, panghugas, magkita ta. Magkita ta, darling? O, sige maugi hapon dito sa Burnal lang kaya punta. Bahala. Anak ko, darling, ha? O, sige. Sige, darling. Alright. Sige, bye-bye. Bye, Mario. Mario, klaro, si Turaksoy, siguro itong ako ang security guard, among gwardiya, right? Hoy, Turaksoy! Sir! Hoy, Marika! Kaabot sa sir! Hoy, Turaksoy, Marika! Wako, Amerika! Asa man ka? Dias. Hey, kung kasi gamay dong, dibayaran man mo. Hey, haka na, sakto na sa bayan. Sir! Hoy, Marika! Ay, isa! Oo, haka na. Steady lang doon. Nindot ilang sound sa wifi. Gusto nga ng wifi? Wifi andam. Sir! Ano kitawag mo ko ni mo? Ika ba? Mulakaw, magugo kaya na ako importante lakaw. Niya, ibilin ang taktika dire. Ika ba, diin man ika. Giniharap ako ng itan nyo. Dito ko sluyo sa kuhan, itablado. Dito ka sluyo. Nakita ko doon mismong ex. Nyaragod. Ano naman? Nakita mo imong ex. Akong uyab sa una, huwag ko magdahong nga, taga-dinilis pagkapasan. Nakakay uyab din, Uy, akong uyab din, hinaya imong tingog, sikat ka na bayhana. Uy, anong sikat man? Bisag-asang pista, tuwa. Anong tuwa man ang kada pista? Angan, mananaptan man. Ay, mananaptan. Ay, pwede kung mutuo lang mo, Bin. Naamagat kayo uyab din. Sige ko no, kinsa may pangalan na, mananaptan mo ka na. Ang tinuli ang pangan? Kinsa? Bonifacia Puentes. Yan angga, baning. Uyab yan na niya? Uyab na yung wala niya niya? Dugay na naguyab ka na niya. Sa tanang manaptan mo ni sikat din istubigon. Ganong nasikat mo siya? Bisag biyanan po yung sisla, invite na ito sa Minlan. Lahi mo siya mga G. Ano ba?
Pinabag-o. Nari bago ro pangadji. Oh, sa una ang pangadji kantahan man yun na. O kanta, kantura na, kanta Oh, gyud. pero kang Bonifacio lahi. Unsa man iya ha? Iyang irap. Wala ay, nari pangadji rap wa man. Ang gadali mo sa snacks. Okay, upgraded pa yun. Nagaprin na. Okay, ang karaan manaptan mo na pamisa sa kalan na hala. O ano bito? O perlahi kang Bonifacio. Unsa man iya ha? Shout out sa kalan. O nagsikat ka na siya. Pero napakalain mo yan. Aduha din ay mong iya ay. Maura man nagligid dahil reserva. Bebe kinsa sa na imong sabi uyap. Kanang dagang buwang. Dagan duwang ay. Kinsa yung pangalan? Rowena Bacos. Ay na mo ng Rowena ex na nimo? Nag-discourage lang kong Rowena. Ngano man? Marites kay dako. Nagami kanta. Ano man kanta? Nami kanta ni Bonifacio na sa mi kantang Rowena. Kinsa man imong unahon og kanta? Ang kanang kuan kang Rowena. Rowena. Kanang sikat kay TikTok. Asa anak? Kanang kantahon sa mga bata. Mamuon sa unsa man kanta? Five little monkey, happy monkey. Pero anak ko lahi man nga version. Unsa man imong? Gikan man ning Pasil. Dito sa Pasil Dulho. Dito sa man kanta ha? Paborito sa mga adik-adik. Lagi ko. Anay. Five little monkey na noyog stanky. Pagbilang ng tatlo na himo ng aso. Awan ni naman pa. Nabahilain. Paborito sa mga bata ka na na-addicts piso wifi. Asa na ba? Kanang kanta nga To the Moon. Gamon? Oh. Sige ko no. Saan ka punta? Alto Colon, Last Trip, Lomlom, Skis, John, Wild Trip, Lagong. Katawag mang kapuwa. Pero kaya papa mananagap. Ayan naman. Matanawang ilong murkatig. Ang rasa gapote. Ganun eh. Iyang mama manginasay. Mainas? Matanawang ilong mursaang. Sir, ano ka mo kitawag? Kay klaro orang sa Ha? Ito wag kagay. Ikaw ba, manugo ka, magkag dato. Oh, dato na mo. Abi kwan siya ko din mag-inana ka. Oy, dato kay ko. Di, para mo tuning taga-isla nga dato ka. Unsa may property nimo harang mo tuon ni sila. Dinhi sa Islas Pagkapasan? Pangkapasan. Ah. Dinhi sa Islas Pangkapasan. Kinay mga pambot ri 5,000 ka buka kong pambot. 5,000 mo pambot? Huwag nga ni kabot sa libo buwangan ka. Asa mo kay itukuhay na uban? Ang uban tuwa dito sa Kwaming. Ang pinahang parintin dito sa Kwaming. Sa tupat dato ka? Dato ko. Ang uban ako pambot. Naasa dito sa Bukabog. Tuwa! Kita kanang na yung aking barkong daghan diha. Kanang atos tubigon? Daos tubigon. Kasi tingin anak. Amo anak. Natuwa! Sa pelay mo negosyo? Kaning dito sa tubigon o dinhi. Kanang mga purinarya ako anak. Kanang si Peter, anak? O si Peter. Di ba kanang punerarya namin display lumon? Obligak lumon amo imo na. Ya kanang lumon namin mo higda na? Naam. Di ba kakisay mo higda na? Kinsa man na? Imuha na! Manabi pa, bro, dato tinood. Dato bitaw ko. Hoy, ang mga dato, layo na sa pobre. Ano man? Kaya kami mga pobre, di hadlok pa dato. Pero kamo mga dato, hadlok pa pobre. Ako kay, hapit ako mga dato. Hapit ka rin ka dato. Oo, usa lay kuwang. Unsa may kuwang? Kwarta. Okay, klaro. Ikaw, nakay kwarta. Naa, dato lagi ko. Ha, kini. Para mo tuning taga-isla nga dato ka, wala mo kwarta. O ako di wala lang, wala tayo. Wala nila buto. Di man na may bawaan og dato ka, kaya dato di na mahutdag kwarta. Di lagi na mahutag kwarta, pero Manghuwang ko kwarta, kay pobre man ko. salida, way huwa may kwarta. Dili istinga lang na to. Wama ko 2,000. 2,000 pag yun. Dato ko ka. Sa may mga idari, ATM card. Hindi na lang. Uy, lupi kang Bonifacio. Ano din ka muli pa siya? Nasa si card. Unsa man yung card? Palawan. Palawan. Sige, Okay. sige na print na. Ila to imong huwa mo? 2,000. Saan na, kaka? Ang dato, dito na hulbot. Nanayabag na. Dato ko no, skalibo rin kwarta. 2,000 ako mga man. Huwa na ilangin, oy, usarang buko. Ha? Huwa na milain, skalibur ni. Idata lang na. Apay dira? Oh. Skalibur. Utangan kang skalibo ha. Ito, time pass ako. Away klaro aning
istoryaha, oy, ako naman yung utangan, ani? Pila may akong giwaman? 2,000. Pila mong gihatag? Kalibo na O di utangan ka sa kalibo. Gwapo ta, bugo lang. Look, O usba, usba. kawin klaro, ano yun? Akong waman, 2,000. 2,000. Pila iuna? O yun Ako na. 1,000 kalibo naman, eh. Kada lang. Yun ang sa kalibo. Oh. O di utangan ka sa kalibo. Pila tayo mong gihatag? Ano, ang imong gihuwang, gihuwang na Oh, naman dito. sa kalibo. Tara. O nyangi mo din kuwang sa kalibo. O, dara po. O tabla. Bugo kay tawala. Tabla na ba? Tabla na. Tabla. Ano mo na mo kwarta? Ikaw ba, huwag klaro mo. Sige, yun lang. Ay, tayo tungkod. Ay, pagtukod-tukod, ikaw pa ni mabungi ko, di na ko kasulti. Hadlok na nga mabungay, ganun na kasulti. Natural. So, kung ako pagsulti, mabungi ako. Pare ay, kanta mo yun ng amang, anak paghambog ang bungi, makakanta, makaistorya, gihapon na. Nanay, samot. Ang bungi di kalitok, ang amang mo kanta. Yung sa magpagkanta sa amang. Oy, ang among silingan, amang, ni kanta. Unsaon naging pagkanta sa amang? Sa wala pa po kanta ng amang, nangayo mga nagpangantahuran ng amang. Yun sa mga ipapay katawaran. Yan ang amang ay. Ah. Aba! Yan ang amang. Isa-isa. Na yung mga bata, binastos magka. Oy, di na, Muhi ka kas tutoy. Muhi ka kas ubos. Bastos, anak. Di na bastos. Usap di pasabot, anak. Kung sa pungan imong mata, kung sa imong makita. Ngit-ngit. Oh, ngit-ngit, siyempre, gabi, yun. O niya. Oh, yan ang amang, oh. Friends! Oh. Good evening, ladies and gentlemen. Balitas ang mga. Oh, pag kumano, pangayip ka sa amang, may kanta na yun ang amang. Usay kanta niya. Binisaya nga kanta. Ano, Yun sa pagkanta. Nanay. Isa mo pa na bastos. Bastos na ito niya, kanta mo sa amang. Ha? Binisaya itong kanta, karaan. Tuklaro itong bastos. Niya alang Dako bastos anak. Binisaya lagi itong nga kanta. Ipasabot tilaron magkaibaw lagi din na bastos. Yan ang amang, oh. Binisaya nga kanta, karaan. Balud, babalod sa dagat. Apa na din niya? Oh, bawat kaniha. Balud Dayon. sa kapalaran. Ang kapalaran. Ano naman ito ikikiyot? Break. Hulong na. Ay, upigas mo amigo. Ano naman? Bungi. Mukanta. Kanta din. Puro paguli, bunog. Ano man? Ang iyang kanta na makasuko mas mukuhan, tagtungod. Unsa man diya kanta? Nanay ko, nauli, may gani, gibinan pagka may kinabuhi. Ah, nanay ko katong Pasko? Oo. Unsa man yung kanta? Ang kanta kay, Maayong Pasko, anak. Oh, Ay, ha, makalagot. unsa man? Maayong pakyon. Kulata po. Ay, nay mayo ang aksoy ay. Unsa man? Maayo pa ni mag-practice tag istoryang binungi. Unsa? Bungi ko. O mag-history, practice ta kay haron ko mabugi ka, kamauna ka. Undag ka. Magidar ka. Ah. Sunda akong istoryahan. Okay. Yan magbinungi ka. Unta? Kana. Bungi yun. Oh, bungi ka. Hindi ay. Nakita mo yung mga kaigsuunan. Mga inuulan. Kinahanglan mananong kitag prutas. Kinahanglan mga luminak muna. Kay aron og madamlan. Haron o manamang. Ano nang ibungang mapupo. Ano lang yun, mamuto. Lapit na mo. Bungi man ha. Diwasa. Kapay sumpay. Busa kamong mga ginikanan. Muna na mo mga ihialan. Kinahanglan tudlui ang inyong anak. Kinahanglan luluin. Naabot pa ka diha. Huwag ka na ikaso. Abot bungi man. Bungi man ka. Bungi man. O kamong mga anak. Ang amo mga ahang. Patudlo mo sa inyong ginikanan. Palulo mo hiliyanan. Ano Kinsa man iyong patudloon. Katong laing tao. Kina man yung balulun, nilulain haw. Kaong sa baya mo. Naunta ba yan mo? Mutudlo man gali ko. Mululo mga si Kapitan lang di ako. Sama dia oy. Istri. Di na tanang binungi oy. Ha? Di na tanang binungi. May pagpuntan ako din sir. Kung ano undang mo ka? Wa ko kay bawo nga igagaw ng Kapitan. Ya. So series man akong lola. Oh, serius. Niyon sa gaw ay nagbalik og Cebu ani na puyo din sa isla. Patamnon ko niya lubi. Kay init kay dinhi. Patanong ka lubi. Oh, nalamba man pagbagyo ko din.
Yan, sunduan din kaniya. Dako kay sure sa agaw. Ah, sunduan kang kapten. 50,000 kada punuan. Pero wala ko mo dayon. Kadako anang sunduan yang huwag kam dayon. Wa may klaro sa agaw. Nga naman. Unya naman ko ng sweldo, sulod bagyo. Napaka paabot patag bagyo. May gani iyang magduwag sinato, nagkinanay plano. Ano yung plano? Magbutang sila diri gamay manukan. Ay, manukan, poultry? Oh. Ah. Niya ang hayron kaming duha ni Bonifacia. Kamu mo bantay? Oh, si Bonifacia may mungaan, ako may pugaran. Ang iyang buhaton, akong itlog, iyang lumluman. Lagi. Ah, wag klaro na. Sir, gusto may suko na ako lagi? Na ko isuko mo. Ah. Awa. Ako na ko isultin mo dito sa day. Sa may suko na? Wala ka ako. Asan ka? At tungkos akong kabit. La! Ay, pagsaba. Ayaw pagsaba. Minyo kang dako, anong naabang kailay babay? Ayaw maginala, sir! Oy! Dana! Ayaw pagsaba. Ano sa mga uy? Anong nangapit mga sir? Bawal man. Uy, kabaw. Ikakaibaw dun ka. Nga ka lang akong asawa nga sila lang. Dili kahatag ko anak. Bisan pa di kahatag og anak, sir. Importante ang asawa ato ng panggaon. Ako wag ko maginana sa tinuod kong kinabuhi. Tay pasagot. Huwag juga maginana. Yang anong na brigada mga. Sa may mga dunggan sa brigada. Katong minor. Mga drama ni ay paninood. Drama. Alam ay paninood. Kung naabot ang brigada, buwangan ka. Ikaw kasi mo, bali ng naong buwangan ka. Arin lang ko din yan. Paminaw sa. Na may kuha din eh. Mga abapong daga. Na rin. Pero dagang duwang. Sige sama si. Mga sawa ang takuanan niya. Nya, kanang kuhan man, kanang makalibog. Ano man? Kay kanang siyang abapong byuda na anak na daga. Yang anak na daga, pangasawon mo sa papa. Oo. Ang mahitabo, si papa akong umaga, akong asawa, yung ugangan. Ang anak sila po, akong igsuon, akong apo. Kanang naglibog ko. Hindi ko padayon. Ayaw lang padayon na. Sige, magbantay lang ko din eh. Magbantay ka rin ha. Kasi nga din eh, sir. Pagapasan. Di ba? Pagkapasan. Uso bantayin ba? Uso ni balay, maso. Ato, mansyon eh. Siyempre natin man ko. Ha? Mansyon eh. Kasi balay na ako. La! Kadato ko na to! Mansyon. Wala, daghan kay rice cooker. Okay. Mansyon man kani. Mansyon na ito muna yung balay. Kita'y dato di sisla. Kita kinatutuan rin. Marag nabali man, marag kita may pobre. Nga naman. Wag kita'y bongbong. Dako kay katot. Napay urukan skilling. Hindi na rin. Dato kani sir. Among abuhan na eh. Naisukang, pero may gistakang. Ay katawa ng warta ka. Unya, Ikay mahibilin din sa balay. bantayan ko ng balay. Unya, ang Si imo- Ma'am Lalat. Si Ma'am Lalat ko ni mo bantayi po. Ano man, wala buot imong sawa? Dili, pasabot ko bantayi ba kinahanglan walay lalaki. Na, ingilong ko mabantay lang ma'am. Nga naman? Wala buot. Kanang wa ka din eh, kanang kamiran duha. Oh. Tuyo niya, maligo, maghubo tanan, ang puntahan, di siratan. Ang naglili niya ka, ay mo gilili ako asawa. Huwag ko manglili, oy. Namusok ka. Bugo sa ka. Nga naman? Lilion nila ni mo nga apply naman na daan. Lalo. Wala ko manglili. Sigurado ka? Oo, huwag ko manglili. Yun sa naman ka? Matanaw na ko. Sunod, ayaw na nagbuhata. Nainar maglawas, ma'am. Lain di ay. Murag taga-buhol. Nga naman? Paghubo to niya tanan. Oo. Sus, kita kay Chocolate Hills. O Lubok River. Wala rin. Ayaw ikaw ba? Hanggaw. Ayaw lagi nag... Bahaon din nililigaw. Dagamang bukong ng lutaw. Naiupaw. Ay mo kalain na nga, dagkong mong agtang, kanang mga dagkong agtang, smart na. Yang kanang upaw globe. Kung upaw mo nga taga-Bohol, be proud. Nga Kaya naman? iningat to yung Cebu, dali ka mong ilong taga-Bohol. Nga naman? Kalok to magkalamay. Asal kitang show, way skripay. On the spot ni. Darga. Basta ba ako na to? Bantayan ko ni balay. Huwag kinahanglan, walay lalaking musod. Why laki mo sud? Oh, pantaya. Og nay mo sud, pite. Ite. Sige. Ano? Basta ba ako na to ha? Kaya Ato ako. ko sa kabit. Manto ko sa kabit. Ay, pagsabak si mong mama. Hindi ko magsabay. Sekreto ni natunduha. Why problema sir? Pantay dito ka? Tungod nimo. Dako ko kog sweldo. Oh, sino ka dito? Sige sir. Ayaw sabak. Ato na kasi mo kabit. Ari ang gusto nga sir. Aray ko akin rin eh. Na, naimanitsin Mungkin niya. bakman dia. Ha! Kine. Wala na kibaw si Sir Tintin.
Nga, bisig gwardya ko, way klarong sildo, akong gigwanta, kay tinuod na ibo ko sa asawa nga si Ma'am Lalat. Ha! Pahibawon ako si Ma'am Lalat, nga ikaw, Sir Tintin, na akay kabit. Iningsuko ni Ma'am Lalat, magbuwag sila apuli dito ragsoy. Silos-silos Bonifacia! Asa naman akong darling? Uy, gilamog na ko dito sa pambot. Kadugay bang darling? Uy, kita akong darling? Samang taon to eh. Ingon siya maglato-lato domin. Gilimok na lang kung pinaabot niya. Asa man akong darling? Uy. Kita ka tay? Ni darling tay? Darling! Ay! Darling, asa magagikan? Nadugay ko. Nga naman? Nagsabutan dito sa imurnal. Kung mga ganito, riyan to, kung pagkatatan mo ang sa ganito ganito, naara na kadris pagkapasan. Pwede man mo dugaya. Good, ni ani na lang usahayan. Sige, kanang Darling. Asa man? Arikot pa daw, gamay. Unsa man? Katong imong ingon ba nga nang limpyo na ka? Oo, nahugas na ko, darling. Katong namarbas na ka. Namalbas na ko, darling. Uy. Ang kota. Unsa man? Pero kuyawan, mabuhan ng kabit-kabit, oy. Nga naman? Di niya maimot. Ay, kabalang ka, darling. Ha? Ay, nagkabala ka, darling. Mamatay pawikan. Wala Wala kay pawikan. Sige niya. Sige, niya unsa may atong plano ani ron. Pero darling, namo ko sultini mo. Malipay ka, ani, darling. Ay, wakay klaro, malipay. Isultihan ako nimo nga nang limpyo na ka, nang hugas na ka, nang marbas na. Unsa mo may lain din, dapat dilain. Mapay lain, mas malipay ka, ani. Dugay na nini mong gipaabot. Unsa man na be? Gi ko na be? Mabdos ko, darling. Mabdos ko. Mabdos ka? Oo. Kahapon pa ganito, mamabdos ng gabi. Biyag-biyagan mo ni darling. Mabdos ka tinood? Mabdos lagi ko. Ngato ko nung ikapon ko nung. Hay! Ay, panohot ra na ay. Mabdos lagi ko, darling. Sure ka? Di ka mongkon? Sikap na lang kung pangkunon. Sure, di ka mabdos ka? Oo. Di ako ko nung paminahon. Darling, Oo. ang bata dia sila mo ba? Nga naman? Patay. Ha? Anong patay? Nanimaho man. Ano na lang. Tinuod magang mabdos ka? Mabdos ko, darling. Sige. May paibiyaan na lang ito na po akong asawa niya. Kita na lang mag-ipon. May pa ka na, darling. Kaya na yung asawa mo tayo pulos. Bakog man to. Di mo to katag sa imong anak. Oo lagi. So, ay kabala ka. Ako'y mga mahal. Ako nang barugan ang akong... Barugan ko na. Dapat lang. Ako anang anak. Ayaw, tagluha, darling. Tiyan mo ba? Diya. Ako anang anak ko niya. Biyaan ako akong asawa. Diya, darling. Pabot ako diri. Pabuto, tika ha. Kay kuhaon na po akong gamit. Huwag tayo pagdali, darling. Kung gamit ha. Oh. Pabot ako diri. Darling. Yan ang nadyo ko yung anak. Wait sa darling. Igbalik di mo ba ayaw itong kalimot tong boxer mo ha? Boxer na ko nga. Katong may bangag sa tunga ba? Ayaw sama. Uwaw ka sa kanina. May pagsaba nga buslo to akong boxer. Dala lang to, kailan ko to. Ikaw ba? Masige ka. Pagka-uwaw na ko, ikaw mura sa kagwag kay panting buslo ta. Ganda to. Oo, naagan ko yung kanta. Itong imong kanta. Nabuhatan na lang ito. Nagkukanta ka itong imong panting buslo. Unsa man? Itong Inday ayaw pagsulot o panting huot. Kay maglisod intaw na ako sa pag-uot. Maayaw pag pagsulot kag panting buslot. Kay sayon rangi palusot. Hey! Ang utot! Ang utot! Pagdali na darling, at tunga na dito. Sige. Pabuta ko diri. Pabuto di ka ha. Bantayan pagdali darling. Dalihan na ilad sa inampak ay. Gato usik siya ang mahan na ning bata.
Kanino mga bitdali na dyan maila di tawhana, ha? Ako to sundon. Sure dyan akong gabuwag ba to sila? He, at tuuton ako, be. Gitangag mang red horse. When I saw kau na to, tumagi kau. Asing katawa na, kinunanay na ni. Ma'am! Transay! Isa, ay dari ma'am. Ngano man ang bata na? Amaw na naghila. Ngano man? Padulong mo si ilok. Baby, loya ni bata na. Amnaw, mga drawing. Panay resulta. Kada gabi sa lida, biyaan mangunin ka. Asa mo kitang bata, malubag li. Hoy! Ano sa nalala mo, anak Tronsoy? Hoy! Silent! Ang balitan mo agad. Right na ay. Kasapot pag in English, luwatang na to. Hilak. Shut up! Ma'am, bright kayo mga anak, ma'am. Bright lagi na kong anak. Pila gini ka buwan? 9 months pa na. 9 months pa? Oo. Yung bright na? Bright na. Oo, di ay, naku mag-agtang, mura yun na to. Okay. Ano yan, kamaw na ni mo tabi? Kay ba na? Atong testingan? Testingin. Bebe, what's your name? Yung isa dong, bata ni dong, diniitik. Ako, ang operator. So, hindi ko kayo tukar sa bata, di ka tukaran mo kitik. Hilom na ha. Hilom na eh. Ano yung sikap? Oh, nagbuha nagsumsumans ka. Hilom na. Oh, kuhanin ka. Hindi ko mo hilom ko ay sumsumans loyo. Ang beer, way ay. Sige na, parimas na ito eh. Palit na. Oh, sumsuman, lagi po no eh. Hindi mo makonsensya niya ka. Bago ko buha nga. Hoy! Ma'am, Oh. ay sagot. Naka-isulti ni mo. Unsa lang sa na? Huwag ko mag-expect, ma'am, sa imong kagwapa. Binuangan kang Sir Tintin. Hindi ko mutuo ni mo Tronsoy. Huwag pa yung musulti, di na ka mo to. Naong palagay ni mo daan. Yay, mayuhang din ba eh. Ma'am, Oh. sultian di ka. Unsa man? For your information, imong bana si Sir Tintin, dunay kapit! Kapit? Di na mabuhat sa imo ang boss mo ka ha? Hoy, ma'am, tuon ako kay Tos Luyo, nas pambot gatsula. Unsay ka tsula? Giunsa man pagtsula? Kasi ano kumuta na? Giunsa pagtsula? Ato sunon. Hoy. Kaya bang mag-lips to lips? Lips to lips. Narito, yung kapit. Ang salina kay Murag manananggal, katunga rin rin. Basta di ko ni mo mutuo. Tronsoy. Ma'am, Kay ako reg higugma ni Tintin. mo na yung problema niyo mga babae. Nga naman. Mga babae, paminaw. Bisag ibinuangan na mo, muagwanta gyapon mo. Kibaw ko, ma'am, sakitan ka kumawa si Sir Tintin. Pero dapat tayo mga kasakitan po ko kay naibog ko ni mo. Kanihan ang iyong pag-ibig. Ay, brigada sa tani. Pa-interview ni po na. Di ka ganahan ako? Di ko ganahan mo. Oo na diha. Nga naman. Ang tao na ibog kasukan. Ayaw kasukan ka na ibog ko ni mo. Huwag ko masukuha ka maibog na ako. Sabi ko, buha ka. Ang kinabuhi, unfair. Pero unfair man. Kibaw ko, ma'am. Di ka musugot na ako. Kay gwardya na ko. Dato ka, pobre ko. Langit ka, yuta ko. Pero hibaw, ma'am. Taglaso na ko pagkatuloy yung imperno. Malangit lang ko ni mo. Bisag unsaon mo Tronsoy, di jud ko maibog nimo. Ma'am, di ka maibog? Dili. Hamamayo ni ma'am, magduwa ta. Magduwa ta. Pero ma'am, kung mahimo, okay naman ako ma'am, o di ka maibog na ako. Nga naman. Okay na ako ma'am, o di ka mahigog man ako. Nga naman. Pero ano na ako ma'am, maluyong ta ka na ako. Kada buntag ma'am, di ko ganahang mamahaw. Nga naman. Huwag may sudan. Uy. Ikaw ko rin kapros ka nun, matuon mo, buwag ka. Hamamayo ni ma'am, undangan na yung suko-suko. Mag-unsa man ta? Undangan na, kung wakay man ako, undangan ang singka sa in-English pa, stop! Bugo. Unsa stop sa in English pa na? Basa ana. Stop. Hala, ispiliga ma'am.
S-T-O-P. Isto. Stop lagi ng turatsoy. Ngano man, ang basa sa O, Ah, kung Englishon, kung in English yun. bantay ha. Ang O, mahimong A. Oh, Ang isto, stop. Nya ang go, ga. hoy. Ang Milo, nila. Ang nido, ni. O nay manawag, ang hilo, hila. Bumok ha. Sa to pa, ang atong gisiwan, pagkapasan, elementary scan. Si Skull. O, ang O, mahimong A. Di ang school scan. Diya sa lungsod sa Tabigan. Tubigan. O, ang O, mahimong A. Hoy. Ang Bohol, Bahal. Ang Negros, Negras. Ang Lapu-Lapu, Lapa-Lapa. Samot ang Iloilo, Ila-Ila. Buko ni Bayana. Mga laki, paminaw. Kiring atuang kapitay, hatubangan, atin. Ispili nga, ang mahimo nga. Di atin. Kanang imong gisi, bata. Lain kay buta. Og nay balhibo, balbal. Ma'am, Oh, kamay mayo ni manayaw ta. manayaw ta. First time nila ko din hinya. Basta i-request kay ko, yung turaksoy, sayo para sa Yusuf. Nayaw ta. Sa YouTube. Kada bang nasa YouTube eh. YouTube ka na nasa TikTok. Ay. Kada lagi, i-search ni mo, YouTube eh. Sa YouTube. Soy. Usabi na magbasa. YouTube. Naman eh. Di nila basahon. Dili. Kada bang isuwag mo na. Basta, YouTube eh. YouTube na may bubu. Hala ka na bang nasa siklon? Cellphone mo sa? Kada bang mga mo, sayong na bata, nasa siklon. TikTok na TikTok. Hala, ang uba nagis computer. Sa computer. Kada bang hapong-hapong 5 computer. Piso wifi na eh. Hanggaw. Hala, usa ni sayaw din na to. Ting ting tang tang. Usa man sayaw ah. Sa nas TikTok. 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 Ang O, mahimong A. Agoy. May pagbuot. Ikay una. Showdown ta. Sige, tokari daw. Ting ting tang tang. Ay isa daw. Isugod din kag Bourbon. Iya, isugod. Nay mo sayo magdag mikrofon. Eh, sanli kag guwapat. Contest niya. Ting ting tang tang. Go. Oops. Koros. Hops! Patya, patya. Ang nanayaw murag namatyan. Way namakpak day. O namakpak, disugo man. Ako'y musayaw, intro pa lang, manyagiting taga-isla. Sige ko na. Hoy, dancer ko sa una. Dancer. Among grupo sa Naga, Kapa. Si Kapa. O di ba na, Kapa-Kapa. Hoy. Awa ha, intro pa lang, manyagit na sila. Larga. Tanawa, nanyagit. Mga ulo-uluhan. O sa imong ingon? Burong kagdabuang. Hala, warm up pa man to. Ang professional dancer, nalay warm up, hindi makalitan. Warm Gusto up. nyo ka, nga musayaw nyo ko. Oh. Tapos agaw ka, dungaging budget ka pa. Sayaw nyo ha. Sayang. Padapling, gamit mo ka stumbling. Mutambling na ma'am. Ang naong may tukod. Barka. Larga. Saan mo na puransay? Galingan daw kay Puy Puy. Ibabaan ang buang. Mirisi, di mo? Unsa day title? Ting ting tang tang. Wala ting-ting tang-tang na. Nabuak ang usa. Ma'am, nawa ang usa. Dalikot. Ganuman. Nawa ang usa. Asa din ibutang? Kukuuta. Ay! Ay, mamayo niya, magbarko-barko na ta. Ang nagbarko-barko. Okay, di ang tas isla. Una. Di ang pagkas pantalan.
Ako'y barko, ikay pantalan. Ako bantalan. Ato ka satang. Di nga wala dyan ko turagsoy. Lagi, pantalan ka. Dali ka tunay. Ipabugada dyan ka. Yan. Irang kamay. Lutang pantala. Bugyo magbanga. Angan sa barko, paminaw. Cebu Pacific. Sa Cebu Pacific na buong aeroplano na yan. Pantalan ko. Usay nga? Cebu Pacific, aeroplano mo na. Usay nga sa barko. Kung buko ko ta, Rusi ko no. Dali barko nga Rusi. Kapal-hapal man na dito. Angan sa barko, Super Ferry. Super ferry. Natungwa na sa ulas sa TV. Super Ferry, sakay na, larga la city, lunod alas 12. Ako'y barko ha. Ako'y pantalan. Bang, patalan. Yan. Dutag magtala. Lakramang sise. Ay kapunik, iwa pa ng sudle. Larga. Larga. Ay katawa, namwarta ta. Go! Super Ferry! Anak, guwapaw ta, bungo lang. Ano naman? Ay, patalan mo doon, barko. Yan. Panidi maibog, kadali is angla. Igo ka rin, buak na imong parula. Magpaabot lang ka. Magpaabot ako dali. Suro sulti. Sa'yo mong giyong gano'n, wag ka sulti. Huwag ko namang giingnan lang. Dali pa talang barko, magtabi. Paabot na ka diha. Tito. Tito. Dunggo. Super Ferry. Go, hop, hop. Tayo sa aturang sabi, ngano man na? Ha? Ngano man na? Reklamo ka. Habagat tayo, bawag kayo. Sige, huwag magwagi. May pagtalan ng boats para ko. Yay, gadali ng mudunggo. Igo ka rin tulen. Paabot na si katawa. Paabot lang. Paabot. Take 3. Yan. Excited. Dunggo. Super Ferry. Kasi di harap utog. Ilahos, truksay. Ilahos ba? Unas, masangat. Babaw ang palaban. Wanay propeller. Naway siyang ilumig. Sa'yo mong kingon? Huwag kay lami mo nga kahit sa gunsaon ka eh. Masing nga? Huwag kay lami. Sa paglami mo mamasot. Sort ka rin. Hilantang ang buwanga ka. Bonifacia sa una, takigan ka rin. Wapa na ko sloopy, tabla. Yung Bonifacia mo ay nabunutan. Kapitan ka sumo siya. Buning. Ay, ako na to, sir. Ato anito yung boss ka. Saan man ako si sir? Ina, nangita mi sa iyang anak. Nangita mo ni sir? Oo. Huwag ka ba'y apas? Kamu mo kayo nangita? Pagdali! Ka-artist na. Ikaw ba'y manugo, ikaw ba'y magdali? Paghuwag! Hoy! Musukol ka lang ka! Ingon ko? Ikaw, sukol ka. Musukol! Ako di. Laro mo dahil na. Yan. Sukol ka? Kagwanta ka ka? Hindi ka baruguman mo nga ka. Di araw ba isla? Taggal mo ka. Pakain ka na yung pakuan. Wala! Pagdali ito lang sa'yo, ato anay mo boss. Paghuwag lang yun, ha? Matuto ka maghintay para hindi tayo maghiwalay. Sana all. Sana all. Ikaw na yung sana mo all. Ang bata. Dalaan ang bata. Ang pingan. Ang pingi na ha. Ang pingan. Ang pingi. Apason. Apas ang imong boss. Oh! Turang sa'yo! Giusa naman na lima kong anak ng taon. Uy! Asa naman niya si Tintin in town? Ganihara ko nangita. Kita mong Tintin? Wala sa mo kita. Asa man niya si Tintin? Uy! Gimingaw na ko niya. Ay, Tin! Aray ka diri. Oh, sa may problema ni mo lang? Gimingaw na ko niya, Tin.
Nilingaw ka na ko? Oo. Oo, natural. Eh, siyempre, magtiayon. Ako, magina. Kaya ko, dito ko sa... Ana, pagilakaw na, pagilakaw na. Dili man tayo ka, iwan sa turod sa no, kumagay ka chulo-chulo. Uloy ko. Sige, mon? Iwan sa turod sa. Mutuo mo ka na turagsoy, nga kinis turagsoy, kabaritis, ana. Mutuo ka na. Ay pagtuon ni turagsoy. Ako naman yung mag-iirong gihigog matin, no? Ano, di ayun sa maligisulti ni turagsoy, di ayun. Ano siya na kuno kay kapit, na kuno kay kachula-chula, ana-ana ba? Kinigis turagsoy. Sige. Kinakahibaw naman ka, mutukan na lang ko ni mo. O tinuod! Tinuod na ako'y kapit. Masa may pagkuwang na kunti. Dako kayo kag pagkuwang. Dako kayo, dili ka kahatag na kung anak kay ikaw sa kakapaog. Muna nga, dito na lang ko sa ako. Nagatungo mo galalis mo kung si kuwang. Magsa ba Trakson? Naay kuwang. O si kuwang? Natay bata, natay bibiron, pero wala tay kutawon. Turagsoy, imo na ng problema, pangitag paagi. Mayabag mo, kamay ginikanan, kinitag pagi. Pangitag paagi. Kinsa may security guard? Oh, ikaw pangitag paagi. Kinsa may ginikanan. Kami! O kamay pangitag pagi. Dili na pwede, ikaw ay bahala na ka. Pangitag paagi. Pangitag paagi, kung saan na nimo nga magkapatutoy ka sa among anak-anak among inampon raman na mo. Ako yung ngitag pagi. Dahil, pa siya na may tabliya dahil. Wa may mga pinaro, kaya gabi naman ito mas milan. Ayaw ng tapliya. Ano milan tabliya? Dili na pwede mga bata. Hindi ko natuwa na. Kahimsog rin pa siya gabon rin iyahan. Ngitag ito pagi. Pagitag pamagi. Kap, wa may swak. O si suwak? Kada bang tag-kinsirang putos ba? Nanabuang naman ko ito. Ayaw may club dati ako. Gisapot trabaho ko. Gisapot ko. O sige. Pangitag pagi. Okay ra. Inyo tanang katungdanan, kaya kamo may ginikanan, ako yung magitag pagi. Dapat lang. Pero sabot ha. Oh. Maghimo mong tilo ninyong anak, apil mong kiyon. Hoy! Ako na magitag pagi. Dili na pwede. Diba ko unsay pagi? Ano ba ka? Oh, Talagang to. ato pagi. Okay. Lat. Tin. Ayaw ko guniti. Ay, kung Ayaw ko guniti. Don't touch my bodybuilder. Ay, kung biyon. Sugod karon, dili. Sugod karon, magbuwag na ta. Magbuwag ta. I'm breaking my heart. Hindi niya mabuhay sila lang kung wala si Tintin. Hoy! Hoy, namang dili na ko'y di mahubog na bata, di na maayos bata, oy! Unsay inyong gisulti? Ikaw mo'y pagitag pagi. Oh, mao na ni pagi. Grabe po ni mo. Mawa, dyan kailangan na hunahunaan ka na yung red horse imong ipatutoy. Para ko o agi. Soko ka man. Suko ko! Ikaw sir, soko ka. Soko ko! Adila ko kay tulo na ka. Ako man yung gitoyo. Ano naman? Mao ni uso, it's a prank. Ano naman? Kap. Wala isorto yun. Palitiin taon ninyo. Hay mo itong upag konsyal. Konsyal Puentes. Ang si Konsehal Rolando. Gitagaan man ta guys. Nanihatag ko guys si Konsehal Rolando. Konsyal, ayos tayo mo ha? Bumagi mo siya. Kawin klaro dyan yung Trakson. Oh, lahat. Tin. Okay ba ako dili ka mabuhi lahat kung wala si Tintin. Pero sa uman, nabaog man ka. Kung na ang panahon na magbuwag na ta. Ay, kung biyon, Tin. Ay, lagi ko kuniti. Kudiyan ako. Mukuyog na lang ko sa kutulit. Kaya ang akong kabit, mapdos. Magdos. Mapdos siya sa amo ang anak. Unsa ako na lang, May? Sa man nga, baog man nga. Hindi mo ko baong. Baog ka, baog. Tiguang, tiguang. Baog. Tiguang. Baog.
Kuha na ako. Mag-disiti pa ko. Baog! Tiguan. Tiguan, tiguan. Tiguan, tiguan, tiguan. What? Saan na rin ang karoon? Di na malingaw si Lalat, kaya wala na si Tintin. Tabangin ko ninyo, babe. Darling! Darling! Kung kinsa man ka, nga nalaamang ka sa mong mansion, asa akong darling? Sino ka nimong darling? Si Tintin. Si Tintin? Kay ba ka nga akuan ng bana? Mao din giilisan ka? Kay perti na din mong landaya. Day, boleh ba siya? Landay ko no ko, day. Sige lang, day. Balag lang, day. Basta dili lang. Now, ug lagay. Hoy! Mao nang gibiyaan kang Tintin. Kay di ka kay ba? Mutuwan. Mutuwan? Nag-ingon ang taka. Hoy, ugasawa ka, dili na kaangay sultihan. Sa bagay, mauna nangita ang lain ng imong bana, kay di ka kay ba mutuwan? O dili ka anak, baog ka, pasalamat di ka na pala, salamat di ka sa mga kabit, kay ang mga kuwang ninyo kami ang ipuno. O sige, kung giingnan ka sa kong bana, na sexy ka, ikaw na, ako yun. O kung giingnan magaling ka sa kong bana, nga guwapa ka, sige, ikaw na. Ako yun. Unya ang pangutana. Gipakaslan ba ka? Kaisog sa asawa. Wala lagi kong pakasli. Pero pangutana. Gihigugma ba ka? Gihigugma ka. Ako na gipakaslan. Gipakaslan ka? Oo. Pero manang gibiyangan man ka. Mao na, kaming mga asawa, biyaan na lang itungod sa mga kabet. Kabet? Kabet. Pero, sexy. Kunya ikaw, perti naman imong landaya ay. Kinsa na! Kinsa na! Amo niyang security. Ha? Hoy! Kinsa ka? Kinsa ka? Klaro ka rin, estudyante man eh. Ano man? Grade kayo, mag-Girl Scout. Wala script pa yun. Kinsa ka! Kinsa ka! Siya ko na eh! Kabit sa kumbana! This is it, nakabit! Ano siya? Lantay ko nung ko! Latis na. Hoy, kabit! You are quacknate. Hay! Don't be labit. Hay! Kinsa ka ba? Landay? Lantay ko nung ko! Hoy! For your information, UFO. Kasi UFO? Sabi na, FYI na! ako speaking. Tanawaw, ang pamurma, guwapa. Kanya ako? Ang pamurma, murag manaptan sa kapilya. Hay! Kaluha mong Bonifasya. Ha? Dala! Ano man? Hoy! Oh! Paminaw. Di ko gusto nga imo siya pasakitan. Kaya nga na? Dibaw ba ka? Pinangganan ako mayanan. Bisag wako niya mangga. Uy! Di ko gusto nga imo siya pasakitan. Kaya ko masakitan siya. Masakitan sa ko. Bato gra? Hinampan. Kapag putot lang. Bato gra imong labanan? Kaya naaday mo relasyong duha? Ang relasyon ay, Unsa day? yala ko nahilabtan. Nalayan sa gayon, nakuha niya ko pagka-virgin, di na ko siya dayunon. Bakit? Hilabtan mo na ba, Bukag naong iwing isultuhan na ka. Hoy, may pa may mga niwang, pwede pa may mutambok. Ang mga itong, pwede pa maputi. Ano ya? Kamong mga putot, dadala na yung kamatay. Hoy! Samay! Paminaw! Unsa? Dahil, paminaw, kamong mga kapit, kamo ang mga babaeng katul. Bahalag ka tol, basta lame. Tinood lame, pero bidle. Tinood bigli, pero
ni Claron, usingan. Butakal. Kaming mga laki. Butakal. Ya, ang kapitan laki man, butakal na. Di, ina butakal, wag ito'y bayad kulit, buwanga ka. Si kapitan, butakal. Na, Bonifacia, anay. Ang mga bata, baktin. Kadang himig ilong, ihig. Diya! Ay, pagkara-kara, ha? Nga naman. Nga nang lisod ka sa mention. Kaya mag-mention niya na. Hungaw magkaya. Hungaw kayo. Oh, pero dato kayo ni. Pero dato man. Dako kayo may kwintas, dako kayo pingdan. Kwintas na namo, dahil. Kuya, wag kwintas doon. Dako kayo pindan, dako mas mga Chandelier. Singan? Chandelier. Wah, sosial ya. Gara sa guwapa. Hoy! Ang saman? Kau kayo mong kape. Isumbong di kang buhanga ka. Tanggal lagi ng ubo-ubo ni mong buhanga ka. Ikaw kayo buwang ka, tantang Abdul. Tanawa lang. Darling! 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 Ay, isa! Ingon, graduation, napalagi estudyante. Bay, wala yung klase, bay. Aw, Oy, Torakso, di wag ka kailan ako. pasahero, di ba? Uy, wapay first trip, boy, alas 4 pa. Oy, Torakso! Huwag palagi mag-drive sa pambot, kayo ang driver, hubog. Diyon sa kanila galing. Anong ikaw darling? Kaya bawa ka, Sa darling? manay! Saman! Wapa, siksi, mutabi, pas-pas, bergiro. Darling, imong asawa, huwag imong bata-bata. Gatsula. Gatsula sila, darling. Na, mao ni ay naa sa nimo yung relasyon. Sir, kasi mo kayo? Gatsula sila. Manamig chula? O kita na sir? Apa? Wah, Torakso ha. wah, may magchula. Kung sa naman mo. Nagturja ka. Ha, tanawa na. Naa din sila yung relasyon. Hoy, di ta pa rin ang relasyon. Ang inyo kabit-kabit ang amuan ni Ma'am Charger. Charger. Char-char, down charger. O, sige, tanawa, darling. Agad sila. Hoy, kanang charger, di na bastos. Sama na na. Charger means German word. Ang Bisaya na, sayaw. Kasi sayaw. Nanayaw man ni ganyan, charger mo ganyan. Di ka kibaw mo sayaw? Kamao. Ako ka mo charger. Ikaw, kusog ka mo sayaw. Ako kusog ka mo charger, ha? Gising ko kayo. Klaro kay pobre. Nga naman. Ganihins pa lang to. Ay, Ayan, Chicolot Hills, hapit na mo gawas. Wala! sabar ya. Ano, mulaban ka na, sir? Ang agni ko labanan wa kay Bawa magdos ra baning. Makuhaan na ni ikagi na kung Ha? ikagi sangin lang ako ron. Kasiksi anak, wait yan, Baptos? Mabdos ko. Yan ka na kang punipas yung pusol sa mga busog. Taro ko yun? Tiki pa man ito, Ragsoy. Ha? Tiki pa. Hala, inyong anak, tike? Tike, ginakon? Tiki, kadakon. Amay, panakuhan to ko. Hoy! Hoy! Sama. Huna ka, sir. Ari ka mulaban, kay mo na pinakaslan, kana dito ra gipaslakan. Dili. Siya. Magdos lagi ni mao ni ako pilion mao bitaw na nagdakog ba kay Molayas magtaba nami duha. Okay, fine. Mapdos na. Magdos. Ay ihon me. Adto kag ubigay ni dito sa Mainland, Nga naman. inig ay iday, do ka buktodlo, 2,000 bayad. Hoy! May pari na ko. Nga naman. 5, libre ra. Masud mag 5. Nga naman, usod man. Kabari pa siya gani nako. Schedule man. Sis Kitchen. Lunes, Martes, Miyerkules, Jueves. Ikaw ma-schedule ka? Hindi. Hindi kulit lang. Ika Toraksoy ba? Ika di ay nagtabi nilalat nga naa ako'y kabit. Kasi nagsultin mo na. Siya? Siya. O siya, gayon. Yung sa pagsulti. Niingon siya nga ikay nagsulti sa nilalat nga naa ako'y kabit. Kasi nagiging mo nadunggan. Siya. O siya lagi. Ika Toraksoy maritis kay kandako. Ako Marites? Oh. O ay tingog Merkules. Apil-apil ka Huipis. Ikaw ka rin Birnes o Sabado. Nganak na Linggo. Ha! Ika Toraksoy ha. Sir, paminaw. Oh. Bana ka. Ano ko? Gikasal mo sa mga asawa. Oh. Hilong dumi mga bana na nanumpata sa altar sa kamilyon nga ang bana haligi ng tahanan. Ikaw nga asawa, ilaw ng tahanan.
Unya kaming mga kabit. Emergency light. Kasi, gamit kaming mga kabit. Unsa ang kabit? Gamit kami. Pagamita ka ba? Hay! Charge na na. Di pwede! Lupat na ba na? Hay! Hindi mo ni pwede. Nga naman! Sulan mo na. Singal ang gabi eh. Hay! Kaihi mo ni. Oo, di ganso. Sobra pas bahongan so. Sir, bisag magsukmag kayo ba? Di ko mahal. Karon turag soy. Isukol, darling, sukol. Sumbaga, darling. Kana turog soy. Gamay lang upuan na, darling. Tagtang ubo-ubo na na. Kana, darling, kana. Kana na, darling. Kana, sukol. Sukol. Sukol, darling. Sukol ba? Sokol! Ika ba, masukolon ko ni mo ka magsulti na si Pristola. Sokol, buak, bagol-bagol. Sokol ka, buak, balbakuan. Apil ka, balugin mo ha. Ha! Hadlo! Kibaw Kibaw ka magsulti nga na si Armas. Nung bagay lang, way Armasay. Sa di pa nakapatyon. Oh. Puli-puli magtubag ha. Ma'am! Panahon na nga mahibawan sa taga-isla dinis pagkapasan ang sikreto! Turag soy. Unsay sekreto? Ha? Unsay sekreto? Bogo ka? Na di sikreto isulti. Ay, Gwapo ta, bogo lang. Musulti ko pero dili pwede! Nga na di pwede? Singan? Nga na di pwede? Di ka pwede, bogo sa ka. Parisong kumunduha mo. Ang inahan sa bata! Kinsa man turog soy? Kinsa man? Babay, bogo sa ka. Na inahan laki. Hala, bogo lang yung tulo. Pagluling na namog si mo. turag soy, ika right ka. Bright. Be, Classmate mo kapitan. Ingat classmate mo? Uwa ko na pagkapiyahan, di nakagraduate buwanga ka. Pag-eskwela na mong kap, No. kay Igago, mami, paraming middle name. Oh, ako'y valedictorian, si Kapitan Mansuito, sikan. Ikan siya. Sinato, third. Bungan, ilang zero gamay, ako zero na ko. Ay, guwapa na magkawa sinato. Valedictorian na. Duha, may zero. Agwantahan lang daw, kamo may gabayan. Okay, turag soy. Ha? Ang tinuod na inahan sa bata! Kinsa? Kinsa man? Ma'am, gibuang na kaninyo ha. Sa dihang nagsigog tutok sa bata, dinako ang bata pag mag-inom o Red Horse. Ang inahan, ang kapit. Pagkamaritis na lang ni mo turog soy. Sige, kaduhan na nagamit. Maritis ganda ko, uy. Didako ng bata. Asa man? Bibe! Kuya, wag bata, uy. Tigawang silag na. Asa mo kitang bata, ang naong apuhan. Ang tiyan, prenatal. Para mo to mo, maling bata ang gitugos ako ganiya, atong pangutanon. Bibi? What's your name? Sa badyak. Tantang ipon. Huwag ka na matuyo. Huwag ka na masulti na rin kay Hingo. Buliti lang ng rugby umat. Libo ko rin tawhana. Ang ipo na tagak, ang ilong may buwak. Ridok! Turog soy. Manglayas mo. Panglayas, we. Tungod kay nalipay mo. Nalipoy. Okay, takilig ka man. Mag-inom ka. Red Horse! Ano na i-redoors turog soy? Ay mo pagbuot kay ako'y leader. Oh, baby, murag tansan. Ano na kanina sa itong show kay Way Scripine? On the spot. Hinatag ni Kapitan. Bugay na turog soy. Sir, nalipay ba ka? Wala manglayas mo doon. Siyempre, nalipay ko. Sige, basta malipay ka, gay. Nyaragot. Inom, gibayran ka. Basta malipay, matagay rin. Oh, nga inom, gibayran ka. Ay, no. Magbayad magha. Dali balik na ako ka. Inig panganak sa imong kabit, isig Kristiyano, Katoliko, imong bunyagan. Siyempre. Kaya nalipay. Nalipay. Gamayan lang na turog soy. Hilom na! Baog. Kasi kain na, kaya kasana mo, imo pa nagabanan. Inom! Nalipay ka. Oh, hogda. Iluwa, deduction mo.
Ini after 1 year, mag-birthday ang inyong anak. Kaya nalipay mo. Nalipay? Lipay. Oh, lumagi. Tumaya na lagi na turok sa kimahumpog na stin. Hilo lagi baong. Nalipay mo ka. Hutda. Gibayran ka. Inom. Okay na. Okay. Kasi iluwa. Deduction. Okay na. Atras. Mana ka? Ikaw kabit. Pero kapil ko turok sol. Nalipay ba ka nga ang bata na sumong sa pakat? Siyempre, nalipay ko. Siyempre, tagay po. Kunting ko turok. Bahala na. Di pa ka na idakos bata, barkada mo sa tagay. Gibayran sa ka. Ay mo reklamo, ako yung leader. Uli nagsibo, didaka. Ikaw, asawa! Oh, apil ko? Waka malipay? Wala. Pero naluoy kas mong bala. Naluoy. O, imo sa niyo. Oh. Bahala ko pa, inom. Gibayran sa ka. Basag iluwa, deduction. Ay, nakinulit, iwan na bayre. Dali ka. Okay na. 1, 2, 3. Okay na. Ha? Benga, tira, tira terus sih. Anong buot mo gamit mo ko? Kaisa. 1, 2, 3, 4. Apil ka. Ha? Gibayran ka di ba, wa? Pag-ibayran. O, gibayran ka, apil ka. Nga. Orang soy, Sir. ni silalat, ako bibiyaan. Nga. Naluoy ka. Huwag kong loy. Naluoy ka. Walang maluoy na ako. Kaluoy turok say. Naluoy ka. Ako maluoy ko. Di mo pero hindi hawak ko. Di mo kaluoy eh. Naluoy ka turang soy. Ha? Naluoy ka. Kasi gaso ko. Kap. Sige, luoy lang. Ay lang, hold down. Ay, puna, maluoy ka. Kastigo, malimo ka. Inyo puti kagbaya ako, puti puno ah. Bayran mo kain na. O, paano? Pagdali. O, puno. Tawag ang buwangan na, luoy buwangan. Balik na ang buwangan ka. Inno na. Pagdali. Honda. What? Paspasin turok say. Pagdali. Puno. Honda gina. Ikaw sa mata. Puti puno. Boleh pa siya. Luoy ka, mo rin na. Hotdog yan. Honda. Lagi. Sakto na. Ha? Sakto na. Kaninom ka. Ay naluoy ka na. Orang soy. Sir, tungagan sa? Dili wala. Kay gibiyaan ang manglayas naman ming duha. Tungagan siya. Nalipay ka. Lipay ko. Oh, lipay. Moro ka. Pagkapay ko sa. Bayaran kita kapitan. Pag-luloy pa muna ako eh. Ay siya, magkuwangan ta. Nga naman. 1, 2, 3, 4. Ang bata! Bata. Naon sa? Naluoy ko. Pero naluoy mo ka. Pimira na sa luyo. Apil ka, kagibayaran sa biyak ka. Galaan ka ba kay bayan? Ha? Naluoy ka sa bata. Pagkabatiyan na akong sa bata. Murang ni Koreano ang bata. Ang gaya. Ang gaya. Ang gaya. Hala, kalooy. Nga naman. Dadlako ni Uma. Ano tadlakon man? Ano, basa ang lagay. Looy ka? O, hutda. Ano yan, Barbaw? Alam. Puro magabakit pa tiyan. Buguya mo ta. Ayan yan, Barbaw, yan na ang suk. Ay! Linya! Ma'am, pasinagalimot mo. I came from ABS-CBN. Wow. Coco Martini. Kuko Martin. Batang Quiapo. Ako si Kuanggol. Usay tanggol ay. Tanggol na. Ako asawa ko, Lupi po, Pukwang. Pukwang. Mukang na ay. Singan? Mukang. Nakini, bakukan. Patyon tamutol. Patyon, ma'am.
Patya. Okay. Your request is my command. I will kill you, 3 of you. Ah! Dong, di bunot pa lang mapagitiyon. Timing dong. Hubog pa ning operator. Ining bunot pa na. Ining tion, buto na. Di balik lang mo. Yan, mausap pagsikyat, dinakan ha. Larga. Patyon na mong tulo. Patyon na. Patya na to. Okay. Your request is my command version 2. Patyon! Dikak pa ni may imuhan eh. Ikay drama na rin ako. Buka mo na rin ko dito. Hanggang ko yung timing, wako na yung pagbutbuot. Ah! Patay mong tulo. Ah! Buko, o sa ibuto, tuloy patay? Hindi may una. Unawa na ni ma. Oh, makaamong pinunay. Hindi mo na ipawahin ha. Indentured naman eh. Una ako dali kayo, makapaak yan eh. Tanawa mo, klaro kay tagadagat. Ang naong pakol, ang ilong saang. Patay ka. Patya. Higda, kita. Balang abog, yung basa, hibayan ka. Patay ka. Ako sinsiyaw ko mo patay. Ano yun? O pagay pa sila, ang naong kaag na. Ah! Higda, ito. Ang hinatay, maghinambi. Ano yung saktong hinatay? Bisag abog, higda. Hay! Ikay sunod. Ano turun soon? Kasi nga no? Bawal ko ni mo patyon. Kay? Buntis ko. O nagbuntis ka? Duwa may mamatay. Okay na naday, double din. Paninaw. Kibaw ka ba? Tungod si mga pagkabigaon, napungkag lang kami noon. O na di ka patyon? Ah, come on. I will kill you. So that you can... patay rin ka. Padayon. But may kill mo in English. Padayon. Ah! Higda. Gibayaran ka. Nag-iahap na yung minatay magpungko. Uy, higda wala pa rin. Gibayaran ka rin. Nag-iahap. Murad yun, ang laba. Sir, drama na eh. Sir, Imo kayo magpapatyon to rin. sorry kayo sir, sa panahon mo ako'y kwarta. Gidawat ko naman isip kwarta. Sa panahon mo ako'y gikaon. Imo ko kipakaon. Pinuuna. Sa panahon nga ninahalan kong tao na akong kasubungan, imo kong isumbungan. Pinuuna. Pero sa panahon nga nakasaka ni Ma'am, patyon di ka sir! Dana! Ladlad naman taong katurang soy. Oy. Gwapo ni mo sir! Oh! Hoy, Taraksoy! Bayot ka no? Ano ba yun sir? Oy? Chulaon di ka no? What? Tarong Taraksoy! Bayot ka, Taraksoy! Bayot ka! Sir! Pupunta mo yan sir! Imo ko patyon? Hindi punta mo yan! Patay ka po sir eh! Patay ka sir! Patyon ko? I will kill you! Wah! Bogo, tiil rin ito sir. Tanawa po sir. Okay na? Hoy, Taraksoy! Sir, Nagtuo ka nga ika rin ay armas? napadilay-day. Na ay armas palain? Ay, paginanay. Naa. Di, drama lang. Na ay ihatag si kapitan ako. Kap, ikaw. Kuha rin sa tanong, ay, paginana ba? Uy, doon ay sa tokaridong. Kita ko ni Jante Taduha. Ako, Toraksoy, ikaw, des compañeros ka member. Ayaw nang tinuha, kinay mga bata ba? Ayaw, mayawaan na nga ba? Ikaw, kuha rin, tinuha. Kaya ako, kasi tuskwinta naman eh. Tinuod yun ito Taraksoy, tinuod yun mo. Buto ni. Oh, lagay, pero kadrama mata. Iyan na, nagkamay ka. Ay, mga bata ko. Ay, sa tokaridong. Mayawaan ka. Mo buto ni. Nayan ay pala. Naagi di bala. Ay, mo po. Ano bala tanawa? Kami gaw ng warta rami. Magdrama lang. Oh, so itrahin tinuod. Si kapitan. Naagini pala. Oh, tanawa. Oh, Oh. Ngunit mo mang gibalik. Bugo ka, iyahaw na. Bala, mamatay, masawa, manghilap mo. Sir, Siluti ka Taraksoy. bugo sa ka. Nga naman? Ladies first. Kaya mo naman. Tin. Ay, kupatyatin. Oh. Patya na! Apat yun na lang tigante. Namatay na silang tanan. Mga matay mo tanan ni. Maluhin ka na ako, Tin.
Di ko maluoy ni mo, hala na. Maluoy ka na ko. Ano yan? Yan! Unsa? Nalimpag ka. Ano man? Nilito ka. Maluoy ko nimo. Bawas ning buanga ka. Wa pa rin ka mahuman na rin. Wa pa nilito magagloy. Hutta. Kabaos kung buanga ka. Oh, hutta. Tinoba na sa Tintin. Hilo niya, bao. Di pa ka na, mamatay siyang hubog. Hindi tayo hubog, isip ko mo na kaka. Nanahubog na lang sa Tintin naman. Gaya na siya. Mali na, lumos na si Inom. Hindi, patya. Aisa! Aisa! Hindi ako kayo ni Ron. Uy, nay, minatay, magtabi. Salingan ng pantiyon. Di ba yun? Dahil, ayaw ipatuloy, mabilahan siyang naong, dahil. Manimahok mong patay. Lat! Tin! Buslan man nga patyon sa ko ni Ratsoy, patyon deraan. Ano po Tin? Patyon di ka. Ano yan? Hala, kalain din sa pagkapasan. Ano man? Ang minatay, kipusin, mga giitan. Nay, minatay, magbiga. Na? Sige, bigla ba, oy? Pagputuyo siya. Oh! Wala! Karon to Ratsoy. Patay ko? Patyon di ka to Ratsoy. Oh! Wak pa. Wak pa. Ang mamatay, Ikaw. sato pa, himatyon ko. Oh, matyon ka. O, ang himatyon ay panugon. Okay. Oh, tiunay ko. Diba, kung natin silingan himatyon, manugon, mana? O, siya may panogo ni mo. O, tiunay siya ko. Matyon ka. Dear Mansueto Gutierrez, Oh. Kapitan, akong uyuan. Pagkanain taon may usapo. Gutom kayo kay Rivers way ayos. Nakakitagaan na tagays ni Konsehal Rolando. Katong mga konsihal, tapo-tampo mo ginagmay. Dungagi ang mong plite. Wa man mo musulti isla dahil eh. Idong ko may tubingon, ipasagay may pambot. Napay driver si Manny. Gusto mo panagan, dugay maabot. Wala mo kong panugon, Kapitan, tumana. Kay ang panugon kundi tumanon. O ang ipanugnan, kagon. Sige, silo na tayo Ratsoy. Matay ko? Matay na ka. Uy, kukumartin dong. Sa man mo kumart nga naman. Oh, ang probinsyano. Ano? Pito katuig, way patay-patay. Patay mo ni. Karon patay na ka. Hindi. Ano yan? Gaw. Kanan mo ha. Hindi. Ano? Ano yan? Eh! Yan! Ano? Ang mga bata ko silon, anak, patay sa muha. O, daghan na kang buwang. Ang imposil at tubangan, ang luyumin, ihayang. Dagang salamat o dinilang tataman. Uy, muli mo. Bitaw, salamat kayo ni Agaw. First time na ko din inyo yung request nga si Toroxy mo salida ko. Bahala din ni Bayran, inyo lang ipagpakan, okay kina na mo, no? Kasi naninyo ko mo, namakpak mo, di mo mayad. Bayo itaon may kay Isla ni. Bitaw, kibaw mo, manapitin mo. See you next time. Monigingon ni Agaw Cup, Mansueto ni Konsehal nato. Nga malingaw mong tanan, happy fiesta o daghang salamat, no? Jubabs TV, among official videographer on YouTube. Sound system, ang Felicitas Pro Lights and Sound. Salamat kayo, nilutang sound system pro ba yan? No? Isang natas isla. Salamat o happy fiesta! Viva San Antonio de Padua! Daghang salamat, maging sunan.